Wala ba kani masuko si Bongbong Marcos mga par nga sa giingon ni Torre nga ang lahat ng gumagamit ng droga ay adik at pangit. Dili ba ni mo'y rason mga par nga nung kitangtang si Torre sa posisyon. Basin nadutlan si Bongbong Marcos mga par. Kay matod pa ni Torre ang mga mugamit kuno og mga ginadiling droga pangit man kuno. So maayong adlaw kanatong tanan ug welcome back sa atong channel. Ug daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta ug sa ako ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe. Palihog ko og subscribe mga par kay para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So karon mga par atong balik-balikan si former PNP chief Nicolas Torre. Kay kinsa ba magdahom mga par nga hatagan lang o pila ka adlaw si Nicolas Torre nga siya ang PNP chief. Way magdahom nga pagkakalit nga pagkatangtang ni Nicolas Torre. Kinsa bay magdahom mga par nga imagino nimo nga dako kay katabang si Nicolas Torre sa administrasyon. Unya hangtod karon mga par wala pay bagong posisyon nga gihatag ang Malacañang ngadto ni Nicolas Torre. Imagine si Nicolas Torre dako kayo gikatabang sa administrasyon. Dili basta-basta ang natabang ni Nicolas Torre. Kay katulang daan ang pag dakop ni former President Duterte. Dili kato basta-basta mga par nga iyang nadakop si Duterte nga walay klaro nga warrant of arrest former president, pero giano raw og dakop ni Nicolas Torre. Sa wala damha nga nikalit lang og tiurok ang posisyon ni Torre o gitangtang sa posisyon. Kani pagkatangtang ni Torre sa posisyon mga par naagyoy law nga hinungdan basin wala baka masuko si Bongbong Marcos mga par nga sa giingon ni Nicolas Torre nga ang lahat ng gumagamit ng droga ay adik at pangit. Dili ba ni mo'y rason mga par nga nung kitangtang si Torre sa posisyon. Basin nadutlan si Bongbong Marcos mga par. Kay matod pa ni Torre ang mga mugamit kuno og mga ginadiling droga pangit man kuno. Unya basin og nang nasuko si Bongbong Marcos na mga par kay gitangtang man si Torre. Unya hangtod karon wala pay posisyon nga gihatag ang Malacañang. Kani kung nahitabo ni Torre mga par dako kay ning uwaw. Dako kayong insulto sa part ni Torre mga par kay laliman kana nga gihatagan lang siya pila ka adlaw nga siya ang mahimong PNP chief. Gitanyagan siya og posisyon nga kung madakop niya si Kibuloy, kung madakop niya si Duterte, siya ang mahimong PNP chief. Taliman ka na nga si pag dakop niya ni Kibuloy, niapil ko kamakama nga to si Torre sa ilawom sa Imbornal para lang madakop nila si Kibuloy. Gidakop niya si Duterte nga way klarong warrant of arrest. Imagino nimo former president ko na pero giano rag dakop ni Torre ug iyon nato. Kadako ka gikatabang si Torre sa administrasyon pero unsay gibuhat sa administrasyon. Gitangtang si Torre ug hangtod karon wala pay klaro nga posisyon nga bag-o si Torre. O gani nasakitan si Torre mapar sa iyang pagkatangtang niya og nagbakasyon karon si Torre gumikan sa nahitabo mga par si Torre wala kadawat pero makita nato sa dagway ni Torre nga wala gyud siya kadawat bisan pag niingon siya nga wala siya masakiti pero makita nato sa iyang mga mata, sa iyang panagway ug sa iyang mga pahiyom ug sa iyang mga reaksyon nga medyo apektado gyud si Torre. Unya karon naka-unlive si Torre og nagbakasyon. Wow ito sa part ni Torre ay
taliman ka na nga pila lang ka adlaw siya gihimo PNP chief kay tungod gitanyagan siya nga madakop niya si Kibuloy og si Duterte, pero buhian ra pud dayon si Tory. Ang hitabo aning ni Tory gud mura ni siya og kanang disposable nga paghuman og gamit gilapay lang. So daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta. Unya palihog ko og subscribe kay para ma-update sad mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction.